What's up mga kabisaya? Good morning inyong tanan. Kami ang Bisaya Vlog. #discarding Pinubri. Anya nasod kami mga kabisaya, mohatag kaninyo og lingaw-lingaw, simpleng idea kung unsaon ang pagpangita og sudanon. So mga kabisaya, ang among idea nga ihatag kaninyo mao ang simple pagpanginha sa region. Ang imo region kuag base ang kakugi region. Labi na karon nga pandemya, so mahal kay ang mga palaliton mga kabisaya. Labi na karon nga walay trabaho kay lockdown. So mga kabisaya, simple ra kayo ang pagpanghina sa region. Actually mga kabisaya, daghang klase sa mga kinason. Sama sa dayo-dayo, bagungon, paitan, tuway, ug uban pang mga klase sa maong kinason. So mga kabisaya, excited na ba mo sa maong pagpanginhas? Excited na ba mo? Tara na, manginhas na ta. So guys, naabot na ta sa lugar nga atong pagkakuhaan o kanang bagungon. So dayo na ta. Layo pag yun ang atong buhaanan sa maong bagungon. So mangita tag kalandungan guys, ikuti nyo sa kita sa init. Kadiyot kay murag kapal yun kay layo-layo kita gilaktan gikan dito makarsada paingon diri sa sulod. So dindot kay ang mga area kay ito ako kita kuhaan sa sulod. A few moments later. So mga kabisaya, naabot na ta sa maong area nga atong pagkakuhaan og kanang maong bagungon. So ani ana ready na mi sa among sudlanan. Ara ang among sudlanan mga kabisaya. Ikubag kay bawal man ang plastic dire sa amo kay dakpon na ta, so ikubag ang atong sudlan. So simple ra kayo ang pagkuha ni mga kabisaya, ang pagkugi ra gyud labi na karon nga pandemya, wala tay kwarta ipalit og sudan. So ang mga gipanghatag sa gobyerno mas iklaro ginato nga bugas ang atong unang paliton. So dara mga kabisaya, kinanglan kita magtiniil kay og di ta magtiniil malubong man ang atong chinilas. So dara na, nitaak na ko na si Jay. Kanina naglock kami, wala pa yung medyas, pero karon na ano kami medyas.
nahuman na tag pagpanguha sa maong bagungon. So anaa na ta diri sa sa may tabay para mahugasan na to ang atong gikuha nga bagungon. So dara nga to mga kauban mga kabisaya, perti pagkalapuka o si Jay, perti pagkalapuka si TL. Naniniwala sa kasabihan mga kabisaya, di baling madumihan, may ulam naman. So mga kabisaya, ato nang hugasan ang atong mga gipangkuha ganina nga mga bagungon. Dara na mga kabisaya, hugasan na ni Jay. Si Rins may tigbuo sa kanto. So mga kabisaya, nahumana na mig limpyo sa maong kinason. Ara mga kabisaya, ubay-ubay ni. So kinanglanin nato siya lamingon o guwandi. Pagka ugmaan ni, usa pa nato lutoon. So I hope mga kabisaya, mupadayon gyapon sa pagtan-aw sa maong video nga among gibuhat. The next day. So mga kabisaya, excited na kaayo mi sa pagluto sa maong bagungon. Amo siyang sagulan og kanang lubi para naisabaw among tunuan. Karon mga kabisaya, manguha sa mi og lubi. So, let's go. Mga kabisaya, nahumana na ta og kuha og lubi. Dara ang mga lubi mga kabisaya, amo na lang gipamuha kay sobra man sa bagyong Odette. Wala na lang mi nikat-kat og lubi, amo na lang gipamunit katuning pagbagyong Odette. A few moments later. Mga kabisaya, ginahinay nagputol sa ato ang kauban ang maong bagungon. So dara na mga kabisaya, ipangkuaan na ni og ikog kay para ato ani siyang masupso. Mga kabisaya, nahumana na gyud ang atoang recipe ang bagungon nga gitunuan.
So ara na mga kabisaya. Ready na kaayo diri sa lamisa og andan masad mi kay gipanggutom na sa mi wala pa mi pamahaw. So tara mga kabisaya, mga onta. So nahuman na gyud ta mga kabisaya sa pagpangaon. Nag-enjoy gyud mi sa Pagsupsop na mo sa bagungon. pagsubsob na mo sa bagungon nga among gitunuan. Nagre pait na. Medyo pait-pait gyud siya mga kabisaya. Gitawag mo gani siya og Paitan. paitan. Usa sa siya sa klase sa mga bagungon. So mga kabisaya, I hope nalingaw og nag-enjoy gyud mo sa amo ang gibuhat sa maong bagungon. So I hope nga naamoy nakuhang pagtulunan o idea kung unsaon labi na karon pandemya wala tay ikapalit og sudan. I hope nga nakakuha sa mong idea nga unsaon di ay amo asa tong idea mga kabisaya nga manguha mig bagungon kay didto mga kabisaya libre ra gyud. Ang importante ra gyud nimo mga kabisaya Ang kahago. ang kahago ra gyud. Pagkugi kahago ra gyud para makasudan. Mas importante gyud nga natay bugas kaysa natay sudan mga kabisaya. So maora to sa mga gusto diay mo pa shout out para sa mo ang next video, just comment lang mo sa ubos mga kabisaya para ma-shout out mo na mo sa mo ang next video nga pagka-upload. Okay. So mga kabisaya, don't forget to like and share this video and also subscribe to our YouTube channel. Thank you and bye-bye. God bless.